Suspitsado sa pagpamusil patay sa 19 anyos nga kargador sa Tabunok Public Market. Nitahan sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay ang live report ni Femery Dumabong. Fem. Yes, lano sa kaadlaw, human po sila patay ang 19 anyos ng lalaki ni adtong Martes sa Udto. Gahapon sa hapon, mitahan ang suspect niini. Human kumbinsiya siyang amahan. Inay ikauban ang pamilyang magsaulog siyang adlaw na tawan karong adlawa. Kining 23 anyos nga si Jonar Villagonzalo ang mag-birthday sa prisuhan. Gapong adlaw mitahan siya sa kapulisan sa Talisay City sa Barangay Tungkil sa lungsod na sa Milanilla, human magtago-tago. Matod ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga miangkon si Villagonzalo nga siya ang mipusil patay kang Alvin Cinco Cuer, 19 anyos, kargador sa usa ka tindahan sa Tabunok Public Market tungod sa selos niadtong Martes sa Udto. Based sa statement sa suspect ma'am, ang nakiguwag is ang iyang babae, ang iyang babae. Then siya, di siya musugot kay ako din sa iyan na nahigugma di siya. Siya mismo admitted sa iyang nabuhat and remorseful, no? Sa based sa itong interview siya, very remorseful. Apan sa diyang gikuhaan siyang habig, wala niya ang kuna o himakak sa GMA RTV Balitang Bisdak ang krimen. Na-comment lang ano. Gipangita pa karon sa kapulisan ang armas nga gigamit sa suspitsado nga gingong gilabay niini tungod sa kahadlok. Sa iyang pagkasikop, gipahalipay ni PRO7 Regional Director Brigadier General Roderick Augustus Alba. Una kining higayon nga mibisita siya sa Cebu Provincial Police Office sukad milingkod pagka-direktor sa PRO7 aron makigtagbo kang Provincial Police Director Colonel Romel Otchavi ug sa iyang mga sakop. They should be relevant, of course, but they have to reduce crimes. They have to align with the programs in trust of the local government units and the local chief executives kasama yung other agencies. Number two, they have to deliver and reduce yung takot sa krimen. Laan karong hapon gipasakaan og kasong murder si Villagonzalo samtang gisubay pa usab sa kapulisan kun aduna ba kani kalambigitan sa uban pang mga illegal nga kalihukan human nasuta nga nagtinir di ay kini og armas sukad pa kaniadto. Lan? Daghang salamat Femery Dumabong.